sa tulo ka adlaw nga pag-apil ni Andre Blatche sa training sa Philippine basketball team Rp-gilas Pilipinas, gidayeg ni coach Chat Reyes ang iyang performance. Matod ni Reyes, dali rang naka-adjust si Blatche sa iyang mga kaubanan ug nakapakita kinig maayong opensa. Si Blatche mao'y pinakabag-ong player nga nadugang sa Gilas training pool ug gipalantawan nga mao'y mahait nga hinagiban sa kampanya sa Pilipinas sa FIBA Basketball World Cup karong Agosto 30 hangtod September 14. Kini si Leia Kapuyan, alang sa Balitang Sports.